Baktas, baktas. Naong sa gihangak. Wow, kitaan ko ano dong. Padulong demi sa Taoist Temple. So may kasulti sa imong hangak. Okay ra, okay ra. Biyaha ko dong. Ganahan ko ano dong. Peaceful. Kanang bukid jud na bukid ba? JR. Sharpen and What's up mga kabukid? Nami diri ron sa Taoist Temple. Ang yunabi na to ang tigiya sa bungtod si Maria Makiling. Kita na mo Tarsier. Hit on ta mo Tarsier. Ay sabi ni dino. Panagsao na kaning diri makita mo Tarsier sa lubi. Kasagaran sa Tarsier na inyo mo makita ka naman sa kanang kuan lasang-lasang sa buhol. Diri maabot mo diri badyan naras lubi ang Tarsier. taga Buhol na siya. Hybrid ni nga Tarsier. Pero gibreed ra na kasagaran sa mga Tarsier diri i-breed ra butang diya sa kanang lubi. Dong, taga Buhol nga. Pero, pero buhol dyan siya nga dugo. Kung ganahan sa mo makita og kanang kanding nga kanang mag-selfie. Bye-bye. Mo siya among chef dire. Mo niya specialty. Lubi ni mga nila. Hindi mo og coconut milk tea with toppings of ice cubes. Tiyang lamaw, lamaw, lamaw. Ay, ipikit ko dahil. Tangag tabako gyapon. Wala ko sa boy mo ko lumboy. Ito kato nang lumboy ang kuan. Aka na siya, unsa na siya? Lumboy ni dahon tabako. Ang palaman may lumboy. Ay dili, ang palaman may tabako. Ah, Tabako balid. ni kani ang Lumboy ang ano. kani may tabako kana sa kuno. Wala na siya. Asa di lumboy na pita ni. Ay lumboy tugas. Na dikito na siya ana. Ay dikit na kay gahay mo kayo. Kuan gid Madugmok siya. Kita ang gipaan niya di madugmok. Na kaanas tumoy di og madugok ng tumoy. Okay. Kuan maron kanang init pa gahay mo na. Oh, pwede din sa tabako. Ana. Ay, ana. Oh, mo testing ko na kuya. oh. Say ta do. Ganun. Kida. Sigmatukan ka ha. Ay ana on ah. Ay, kinawag law. Mailhan mo. Ay, dagan na unsa.